Naa di ay mga katana nga baligya diri gawas sa Gaisano. Nindot og mga porma kay ang design ani gikuha sa katana ni Zoro sa One Piece nga salida. Decoration. Nindot ni siya pang decorate sa balay ug magamit sad ninyo pang costly. Duha ni ka klase na ay kahoy nga tag 700 ug naapoy metal nga tag 1,500. Kana wood ra na. Yawa ni no. Kahoy ra ni. Law no. Kahoy gid ni. Kahoy gid ay. Sa metal kay na balit na pang metal. Kana ra isang metal na lang na dili. Bugat. Bugat. Dire ra perme mong pisto. Dire ra from 3 p.m. to 8 p.m. 3 p.m. to 8 p.m. Dili mo magmahay ani kay nindot jud og porma. Sa gusto nga mapalit ni ninyo diri sa gawas sa Gaisano or contact lang mo ani nga number or message mo sa iyahang FB. Pila ka adlaw ni mo humano na ingana mo sing kanang metal? 15 days. 15 days. Ang kahoy, 7